Wala. Alaan, ngayon siya suri daw. Kiss daw siya sa imo. Suri daw. Suri Tama. daw, suri. Tama na Diga, gano. kaswita na mong batsing ay. Ngayon daw siya suri. Kaya nagpabadlong siya. Sige manggawas, kiss dada, kiss dayon. Kiss dayon dada, dayon, kiss. Kiss dayon dada. Naamay sala. Mao na. Atik-atik day dul-dul ni dada. Say sala ni bat si gani. Asa ka? Ay. Hamang ka. Ngayon sorry ni dada. Ano bitaw? To dada ka. Kadain daw. Tawa ka na daw. To ka dada. Tuloy sa mong bat si ngayon. Sorry di ay.